Miss Universe Pia Wurtzbach gikatakdang moduaw sa iyang hometown sa Cagayan de Oro City aron hatagan ang iyang mga hometown fans ug higayon nga makita siya. Gikatakdang moabot si Wurtzbach sa Cagayan de Oro City sa Enero 29. Apan ning pagbalita dili pa klaro kung adto ba maabtan og gabi si Wurtzbach sa maong syudad o mobiya ra usab dayon sa lugar sa susamang adlaw. Si Wurtzbach original nga gi-schedule nga moanhi sa Pilipinas karong Enero 23 ngadto sa 29. Apan extend sa management sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated ang stay sa pag-anhi sa dalaga sa nasud tungod sa hangyo sa mga Cagayanons nga mahimamat nila si Pia. Sigo ni Cagayan de Oro City 2nd District Representative Rufus Rodriguez nga gipatawag na niya ang tanang mga opisyal aron magplano sa grand homecoming ni Wurtzbach.